Paghingusog sa monitoring sa mga tech scams ingon man pagpangilad online gisugyot sa mga ahensya sa gobyerno. Dunay mga sugyot aron mapugngan ang pagkatapa niini kundi indaghan ang mabiktima. Ang report ni Nico Sereno. Matag karon og unya ma-report ang pagtumaw sa mga insidente sa text scams nga mibiktima sa daghang mga tawo. Taliwa sa paglusad na kaniadto sa SIM card registration nga gitarget nga makapahunong niini. Usa kining issue nga nahisgutan sa kapihan atol sa kasaulugan sa National ICT Month ning Hunyo. Matod sa NTC o National Telecommunications Commission, ang napasar nga balaod magkinahanglan pa unta og supplemental law para imando ang pagpa-release sa data o impormasyon sa subscriber. SIM registration should also incorporate an authority given to law enforcement agencies like the Philippine National Police, FBI, requiring telecommunication companies to divulge the identity of these scammers. No? Sa ato, wala maguna siya nahitabo, and we've been waiting for that law. Sa sistema karon, ipaagi pa sa korte ang pagpa-release sa detalye sa subscriber. On the part of NTC, we cannot require any telecommunication companies in the absence of that law. Tingnan naman, that would be gross ignorance on the part of the National Telecommunications. If we require the telcos, na-require sila na i-divulge na magka-violate na siya constitutional provisions of Bill of Rights, right to privacy of communication correspondence. Second is Data Privacy Act. No? Third is the SIM Registration Act itself. Laing natuki ang binuang sa mga bookings sa mga nagpailang resort o hotels sama sa Bantayan Island. Kahinumduman, may alerto ni ini ang LGU, DOT, kapulisan ug mga establishmento mismo para likayan nga dunay mailad. Gidasig nila ang mga tao nga mo report gyud aron maimbestigahan kini. They are going to report the complaint should be centralized, and CICC through the ICT were able to provide kind of national hotline nato, which is the 1326. The national hotline for cybercrime complaints is also launched in our e-com app. What we do as similar to CICC, we try to capture, we get the complaints at the local office, though they can go direct, so we can help endorse whatever their issues is. Kung na pa take down, kaya nilima ko, and then investigation normally happens. Nico Sereno, Balitang Bisdak.